karon man na mga buyag itong mga tulo ka anak sa mga gagmay, buyag kayo. Wala gini say kaang gani kanang purga, vitamins. Sa importante lang gyud ang inahan busog jud perminti. Anang duha. Kanang puti lalaki. Ali. Kini. Babae ni siya, kini babae. Ato isa na kini pud do. May buyag pud kayo. Na buyag pud kay na siya. Tambok kay na siya.